Subling gipahinumdom sa National Telecommunications Commission kon NTC ang padayon nga suspension sa operasyon sa isabong sa tibuok Pilipinas. Subay paghihapon kini sa Executive Order No. 9 nga gilagdaan sa presidente ni adtong Disyembre. Apil sa suspension ang live streaming o live broadcast sa sabong sa sulod o gawas sa mga sabungan. Gidili usab ang pagpusta o pagtaya sa isabong. Apan, dili apil sa suspension ang mga operasyon sa tradisyonal nga sabong nga autorisado ubos sa gipatuman nga balaon. Mayo sa miaging tuig, gipaundang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang operasyon sa isabong sa tibuok nasod.